Karong gilaumang mudag sa mga pasaherong pauli sa nagkadiyang probinsya aron didto magpasko ug bagong tuig, gisiguro sa Law Enforcement Agency sa Davao City nga mahimong luwas ang biyahe sa mga pampasaherong bus sa syudad pinaagi sa ilang Oplan Harabas. Atong saro ng detalye sa report ni Argil Relator Live. Argil. Sara, gawa sa pagsiguro nga nasa saktong kondisyon ang mga bus, kinahanglan sa masiguro sa law enforcement agencies nga naa sa saktong kondisyon ang mga bus drivers tungod sa gilaumang taas kaayo nga oras sa biyahe. Busa kaganina nagpahigayon ang PDEA inubanan sa mga law enforcement agencies og sorpresang drug test sa mga bus drivers dinhi sa Davao City Overland Transport Terminal. Sa pagsulod sa matag bus sa paradahan sa Davao City Overland Transport Terminal, ginasaka dayon kini sa personahe sa LTO o Coast Guard aron pangitaon ang mga dokumento sa driver ug i-escort ang driver padulong sa drug testing area. Pinaagi sa ilang urine sample, masuta kung impluwensyado ba sa illegal nga droga ang driver. Kini ginahimo sa law enforcement agencies aron masiguro nga ana sa saktong kondisyon ang mga driver sa gilaumang taas nga oras nga biyahe. Karong padulungay ang Pasko ug bagong tuig. Naka-strategy po yung ating mga law enforcement teams regularly, daily para sa terminal, roadside, and garage inspections. This also includes na rin, sir, yung sa mga mall, mga taxi base natin, no, mga POJ base natin sa mga mall. Ikot, ang number one na mo ginatanaw daw, kung antay ba nila dili hilis, hilis. So mo ginang ginatanaw na mo, then GPS, and ang mga papeles, na ba siya CPC, latest ba yung ORCR, o napod GPS na nakakabit sa ilang mga unit. Ang LTFRB 11 nakabantay sab sa terminal aron masiguro nga dunay saktong ihap sa bus nga mobiyahe. Nagmuntar sila og helpdesk sa terminal. Ana sa 22 ka bus units ang nahatagan og special permit sa LTFRB base sa aplikasyon sa bus companies. Kini ang dunay rutang Davao New Bataan, Davao Tandag ug Davao Kidapawan and vice versa. But then if kulangon gyud ang buses, siguro maka-estimate na by December 23 kay mao gyud na last day of work. So nami diri ana sa Dikot, napod mi gi-prepare special permit just in case na kulangon gyud ang buses. Gilauman sa Dikot Management nga sugod sa Biyernes sa gabi hangtod na sa weekend. Mudag sa na mga pasaherong muuli sa ilang probinsya aron didto magsaulog sa Pasko. We have 700 to 800 bus trips a day, mao na ang ato ang normal, and based on experience gyud pag ani nga peak days, peak months nato, maabot ta og 1,000 to 1,500 bus trips a day. That is equivalent to 50 to 75 or 80,000 of passengers a day. Samtang ginabatayan sab sa LTO ang kolorum nga mga sakyanan, labi na ang van nga nagapamasahero. Sagad matud pa niini, nagapa-make up og pasahero gawas sa terminal. I also encourage at mga pasahero, no, pumunta po tayo sa mga terminal, no, na mga UB Express, terminal ng bus, no. Huwag po tayo sumakay sa mga bus stop, no, along the roads or highways, no. Iwasan po natin sumakay diyan para hindi po tayo magkamali ng sakay po, no, ng mga kolorum. Sara, sa karon dili pa nga nakadaghan ang mga pasahero nga naabot dinhi sa terminal apan sumala pa sa Dikot Management kalauman nga ug masahapon o liba ka sa weekend mudag sa nagayod ang mga tao nga muli sila nakadaiyang probinsya. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.